Usab patay human mahunlak ang gitrabahong septic tank sa sitio Panagdait, Barangay Ibabaw, lungsod sa Cordova. Si Luan Mirondina adunay live report. May Bob, milanat og napo ka oras una na-retrieve ang lawa sa 38 anyos nga lalaki nga usa sa mitrabaho sa gikatahong septic tank. Alas 11:50 na kagabi, nakuha ang patayng lawas sa 38 anyos nga si Rolando Buntilaw Alfanta, taga San Isidro, Basac, Lapu-Lapu City. Mga sakop sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Cordova, Bureau of Fire Protection Cordova ug Philippine Air Force ang nagtinabangay sa search and retrieval operations. Alauna 20 kagahapon sa hapon, gikatahong nahitabo ang insidente apan tungod sa kalawom sa knockout nga dapit ug kaapiki sa lugar. Hinungdan nga wa dayon mapalgi ang lawas sa biktima nga nailaw man sa nahunlak nga yuta. Matod ni Eda Sabrido, midangop siya sa iyang mga kaubanan sa kinatas-ang kahugpungang kadatuang alimaong aron matabangan nga siya mahimuan og septic tank. Wa siya magdahom nga mosangpot kini sa disgrasya. Kuan pa man ma'am, duha ka semana kapin kay 17 man agi kuan sugdan. Nya, wa man ko kakuan og unsa na kuan anak kay naghuwat naman lang kog ilang takuan na butangan nag-inuduro. Wa ko kay bawang magkaingana nga hitabo. Gahapon na nakuyawan ako kay naingos lang ay nahugno. Iyang gihimakak ang pasangil nga treasure hunting ang ilang gihimo. Dili na tinuod ma'am, si arag yun ang akong gipakuan. Nya ang ila lang gikuanan nga naikadaganan ang tubig. Wa ko kay bawang ato as ilawom na nangita. Gisubay sa RTV Balitang Bisdak, ang dapit na hitabuan ug natabuna na og balik ug mga anapog ang gikaut nga lugar. Apan gipanglabayan na usab kini og mga basura sa mga silingan ug naputol na ang gibutang nga kordon. Matud sa tag-iya sa Panimay, kini dinhing dapita nagsugod ang kaut. Pormang letter L ang kaut paingon ngadtong dapita. Kagahapon kalit lang nahunla kana diha nga portion nga misangpot sa kamatayon sa usa sa mga trabahante niini. Ang kapulisan ug barangay officials nagduda kung septic tank bagayod ang gitrabaho tungod sa kalawom niini. Dili kami motuo nga septic tank lang kay wala may magkubkob septic tank nga magamit og compressor. Unya ilang gikubkob ang gilaw mo ni abot nag 20 ka feet. According to my investigator, the deceased person believed to be digging a septic tank, but yun nga, wala naman siguro septic tank na gano'n lang kalalim. So we're still conducting investigation on regarding this. Bob, karong adlaw gikatakdang ipaubos sa autopsy ang patayng lawas sa biktima. Bob? daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.